Hi mga ka-Ronbel! Kumusta yung Martes? Welcome back to work sa gikan sa bakasyon. Nabitin ba mo sa bakasyon ug labaw sa tanan gikapoy ba mo gikan sa byahe sa inyong bakasyon? Ay kabalaka ato na ang wagtangon yung kakapoy mukaon tag chopsuey. It's a dish in American Chinese cuisine siya niya, perfect for vegetable lovers. Ang scientific name niya kay Chrysanthemum coronarium. Started siya atong August 29, 1896 pa in New York City by a Chinese American. Of course, tungod sa daghan sa vegetables, daghan gyud siya makuha pod nga mga benepisyo. According to Oscar Siles, Sebastian T. Lagi, and Laura Najera, makaregulate din sa heartbeat and muscles and functioning. Good for those who have heart condition. Ug daghan pa siyang mga nutrients and fewer calories, rich in vitamin A and C, iron, vitamin B, vitamin B2, vitamin B6, calcium, folic acid, potassium, and zinc. Diraday ka na, maka-fight ni siya sa constipation and contributes good skin and mucous membranes. So inigkaon ninyo ani sure jud gumawa inyong kakapoy kay puno sa benepisyo. 80 pesos ra kung nagasto ani niya kay ang subak balig 30 ra. Nara ninyo kung unsa pay subak nganyo ganahan ibutang ani. Basta mo ni akong version karon. Presenting akong version sa Chopsuey karon. Di ba siya perfect pero perfect yapon ang health benefits nga makuha. Happy lunch everyone! Mo kay Ronbel Gams.